The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 14:15, if you love me, keep my commandments. 1 John 2:4, he that saith, I know him, and keepeth not his commandments, is a liar, and the truth is not in him. Joshua 1:9, have not I commanded thee? Be strong and of a good courage. Be not afraid, neither be those dismayed, for the Lord thy God is with thee whithersoever thou goest. Colossians 2:6-7. So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Hebrews 13:5. Let your conversation be without covetousness, and be content with such things as ye have. For he hath said, I will never leave thee, nor forsake thee. Before we start our Bible study, nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag, kung nanapa ba kita'y mga sala. Kay kung dili nato kini isugid nato tubangan sa Dios nga Amahan, then mahimo kining babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, ang imong buhaton dili ang imong pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong paggamit nga ng imong kabubuton o sa paghimos labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa, magampo ta karon sa hilom. Excuse me. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Ining lain na sa mga higayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat nga imo kami gidala dinhi karon. Aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, pagpadayon sa pagkaton sa dugang pangkamaturan, gikan sa imong mga pulong. Salamat, imong grasya kining tanan nga mong ipahimoslan, bisan pa kining among kinabuhi. Buhi pa kami, gumikan lamang kini sa imong kaluoy, imong gugma, imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan nato nga mga subscribers, atong mga higala, atong mga suki, atong mga igsuon diyan ni Kristo, fellow believers. Welcome na usab nining laing adlaw aron kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang uluhan sa atong paghisgutan nining adlaw, bahin kini niining
maong title. It's entitled, The Cross Before the Crown. Ang krus mo ay muna sa dili pa ang purong-purong. Atong gibasihan kini diha sa Santiago Kapitulo 4 versikulo 6 nga nagaingon ang maong prinsipyo. Ang Dios nagauswag ni adtong mga mapaumsanon apan magaus-us ni adtong mga mapahitason. God promotes the humble but demotes the proud. Karon atong isgutan ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Unas tanan, si Ginoong Jesucristo mao may mipuli sa atong dapit. Mipuli siya. He was our substitute and He paid all our debts, utang nato nga kasalanan. Okay, atong isaysay kanimo ang tanan nga nagpahitabo gyud ning Ginoong Jesucristo. Niadtong higayuna, gikan sa alas 9 sa buntag hangtod sa alas 12. Nagabitay si Ginoong Jesucristo dito sa cross. He was hanging on the cross. O kini gumika ni adtong ilang gi paagi si Ginoong Jesucristo. Our Lord was railroaded by unjust court proceedings. Illegal kadtong ilang paghusay. Illegal trial. Hinumdumi nga si Ginoong Jesucristo sawa pa siya sakita gyud. Miadto siya dito sa Garden of Gethsemane. Nagaampo ang atong Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang langit nga amahan. Ug iyang gidakan to si Pedro ug ang duha ka mga anak ni Zebedee. Okay? Inay nga sila magabantay kang Ginoong Jesucristo samtang nagaampo, nangatog man. They were sleeping. Nawa nga tong Ginoong Jesucristo nagaampo ngadto sa iyang langit ng amahan, miingon siya, Amahan, kung mahimo, ipalabay ra kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong kabuton matuman kung dili ang imuha. Naka na sa Mateo 26:39. Father, if it is possible, let this cup pass from me, but nevertheless not my will, but thine be done. Excuse me. Now kadto iyang giampo. O sa makatulo, ay gayon gud niya kadto giampo. Naon sa may suod niya itong kupa. Ibaw kang siya suod sa kupa. Kadtong kupa, didto ang tanan nga na mga sala sa tibuok kalibutan. Didto suod sa maong kupa, maong mga sala natong mga katawan. O pagaimno na kadto ni Ginoong Jesucristo samtang mag-aagi siya niining mapait nga pagatubang niya, most excruciating kining higayuna sa iyang kinabuhi. So samtang siya nagaampo didto sa harden sa Gethsemane, while he was praying, he always found time to think about you. Sige gid siya una-una kanimo. In fact, ang atong Ginoong Jesucristo underwent his entire passion going to the cross to save you. Sa pagluwas kanimo gikan sa eternal condemnation, and of course, foremost mao kadtong iyang tinguha sa pagtuman sa kabubuton sa iyang langit ng amahan. So, gikan sa alas 12, kay ilan naman silang
gidakop naman nila si Ginoong Kristo, nakinsa man ni sila. Ang mga kasundawhang Romanon, ila na binaklid og naibaw na sa istorya niyanto nga si Judas nga Iscariote mao man to ang usas mga apostoles ni Ginoong Kristo. Unya mao kadto mibudhi ni Ginoong Kristo pinagi sa paghawak gihagkan niya sa Ginoong Kristo di mainlan nga siya mao ang gipangita sa mga kasundawan. So girikisa dayon nila sa Ginoong Kristo. Mao bitaw to Pedro lanit dayon siya sa iyang espada, iyang tigbas ang usas dunggan sa usas mga sundao ug na putol gyud ang dunggan ug tos Ginoong Kristo minyo Pedro ayaw gayud ka paggamit niya ng espada kay kadtong nagamit niya ng maong hinagiban mahog rapod siya niya na. Sumotag ang nahitabo. Giuli ni Ginoong Kristo katong dunggan nga naputol. Ug mao na to, ato na lang i-fast forward nga ilan nang binaklid ang atong Ginoo ug ilang gida dito sa pretorium sa gobernador. Dito nila gitiwasan, gibunalan, sukmag, gisuntok, unsa pa, ilang gibuhat, ilang giludan. So, gikas alas 12 na karon. Okay? Dito ato na lang i-fast forward nga human nga mga pasaan sa si Ginoong Kristo sa iyang cross paingon ngadto sa bungtod sa Golgotha. Mao tong ilang gilansang gikan sa alas 12 ngadto sa alas 3 sa palis. So, nagapasaan siya sa tanan nato mga sala. Iyang gidawat kadto. He bore all our sins, the sins of the entire human race. Gikan ni Adan down to the last person who would still be born on this earth. That was the most excruciating experience kinasakitan nga nasinati sa atong Ginoong Jesucristo. He who knew no sin or he who knew no sin was made sin for us. Gihimo siyang sala so that we may be made the righteousness of God. Na 2 Corintios 5:21. So siya ang puli. He was our substitute sin bearer. Mao na nga diha sa Galatia 1:4 nagaingon kini sa in English, greater love has no one than this, than to lay down one's life for his friends. Ug diha usab sa 1 Pedro 2:24 kini nagkanayon. He who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, might live for righteousness, by whose stripes you were healed. Diya sa Hebreano 9:28, usap na gayon. So Christ was offered once to bear the sins of many. To those who eagerly wait for him, he will appear a second time apart from sin for salvation. Diya sa Isaiah 53:5, but he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him, and by his stripes we are healed. Mga ni mga bersikulo na nagasaysay sa kahimtang sa atong Ginoong Kristo. Ug diha usab sa 1 John 3:5 na paghidugang. And you know that he was manifested to take away our sins, and in him
there is no sin. Wala gyoy sala si Ginoong Jesucristo. Now, di man na ato na sang sublion sa pag-ingon kanimo nga ang sala dili na isyo kun bahin na sa kaluwasan. Unsa man ang isyo? It is Christ. Si Ginoong Jesucristo mo isyo. So what think ye of Christ? Unsa may mong pagtanaw kaniya? Kay ubos sa gitawag og biblical law of double jeopardy, ang tao dili na mahusay sa ikaduha. He can never be tried twice for the same crime. Nga mao ang sala. You see? Paminaw, ang sala is a crime before the holy and righteous God of the universe. Usta? It is an offense to God. Evil is an offense to God. It's an offense to His holiness sa iyang pagkabalaan. It's an offense to His righteousness sa iyang pagkamataro. And in the condescension sa ikaduhang persona sa balang Trinidad, si Ginoong Jesucristo na himong kanang sakop sa kaliwatan sa tao. He became a member of the human race. O gani diya sa Salmo 22, versikulo 6, nagaingon kini, He is likened to a worm which was crushed. Mura siya gidugmok, yatak-yatakan nga, od. Our Lord Jesus Christ was crushed for our iniquities and transgression. Na si Isaias 53:5 nga to sa 6. So, itong ipaklaro ni mo, Salmo 22, versikulo 6, but I am a worm, and no man, a reproach of men, and despised by the people. So dihay, panagbangi, hostility, tali sa tao ug sa Dios tungod sa sala ug sa dautan because of sin and evil. So si Ginoong Jesucristo came to reconcile man to God. Nga iyang ipasiguli ang tao ngadto sa Dios. Kaya nahimulag man ang tao. Ano sa man mahimulag ang tao? Niya dagong higayon nga mihimo desisyon ng tao sa pagsupil batok sa kabubuton sa Dios. Dito sa Harden sa Eden, kini nahitabo. Kaya natintal magyud sila sa bitin. Kaya miingon mong bitin nga. Satanas namin so yun siya bitin aron sa pagtintal nila. So dito nagasugod na ang dili lang kaya nagsugod, padayon ang angelic conflict na ay gubat na espirituhanon, gubat nga langit nun. So mao na nga nalaglag silang Adan o si ang babae gumikan silang pagsupil o man sila mo patuo sa pasidaan sa Dios nga dili pagkaon niya itong bungas kahoy sa pag-ilas mayong dautan. Pagkalaglag nila diha naputol ang ilang relasyon gikan sa Dios. Their personal relationship was cut off. Naputol. Kung mao nang mitungan na dayon ang formula nga Adam's original sin plus old sin nature equal spiritual death. Ang buot pasabot sa spiritual death, dili kay ang espiritu namatay, kundi unsa? Ang tao hingpit nga nahimulag gikan sa Dios. Wala siya connection ngadto sa Dios, wala. Putol. Ngumikan ito iyang pagsupil. So mao na nga si Ginoong Jesucristo mianhi aron to reconcile man to God. Iyang mapasiguli kitang mga tao ngadto sa Dios. Si Ginoong Jesucristo mao ang sin bearer. Siya ang pasaan sa atong mga sala. Excuse me. He volunteered himself to come down
dinhin ining labihang kagamay nga planeta and became 100% man, but at the same time 100% God. Mao kana ang doktrina sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Ato kining pagatunan later on. Now, the only qualification to be the Savior of the world was for one to be born without Adam's original sin. Wala katong Adam's original sin. Wala siya kinaiyang makasasala. O wala siya makabuhat og bisag usa ka personal nga sala. Mao ni tulo ka mga nag-unag yung qualification. Og si Ginoong Jesucristo ra ang nakatuman. He met those qualifications and no one else. Wa na lain. Mao bitaw na diha sa 1 Timoteo 2:5 nagaingon, one God, one mediator between God and men, and the man is only the Lord Jesus Christ. Di man ikini formula. Man is a sinner. Thus, he is condemned. Mao nang iyang kondisyon, mao nang AOS plus OSN equals spiritual death. So, si Ginoong Jesucristo, mao ang tawag na tuog mediator, tigpataliwala. Kay siya ang pasiguli sa pinagi sa inabuhat dito sa cross. What he did at the cross was to reconcile man to God. Kaya diha man lagi panagbangi nagikan sa tao at tali sa tawag sa Dios. Gumay ka na itong gibuhat sa una na itong ginikanan. Aron nga muhari na ang kalinaw tali sa tawag sa Dios, pinagi sa pasiguli sa tao nga to sa Dios, then mutunga dayon ang kalinaw, irene, shalom. So samtang si Ginoong Jesucristo, di ba ni? Samtang siya nagabitay dito sa cross, he was thinking of you. Na ikaw ra gyud ang gihunahuna, unta makaamgo ka sa iyang gibuhat. Kung pinagi niya ng imong pag-amgo, himo ka desisyon sa pagtuo sa gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. While believing and trusting what our Lord has done at the cross, then that's tantamount to believing in Him as Lord and Savior. So, mao tong pulong sa Dios, ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, samtang dito siya nagabitay. Salmo 22:1 nagaingon, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Lucas 23:46 nagaingon sab, nganha sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Diya sa Latin nagaingon, in manus tuas commendo spiritu meum. Diya sa Juan 19:30 nan sa katapusan mingon nagyod si Ginoong Jesucristo, tetelestai, humana. Nahuman ang iyang misyon sa pagluwas sa tao. Karon imuha na tao sa paghimog desisyon. Imo bang dawaton katong iyang gibuhat o imo bang isalikway? That is the main issue karon. So dili ang imong mga mayong buhat ang makapabalik kanto sa Dios, dili. Hindi man madawat ang imong mga mayong buhat. Trapo, baho nga trapo ka na sa tubangan sa Dios, filthy rags. So di ka na madawat. Kugon, kahoy ug dagami ang masunog ka na. Now get this. In the conciliatory process, dunay duha ka partido nga nagakabangi sa usag-usa. There are two parties that are hostile toward one another. God is hostile toward man because of man's evil.
Man is hostile toward God, also because of man's evil. So, kinsa mang suliran? Sa Diyos ba o sa tao? Natural. Man is the problem, not God. Kita nimo? And so, the way the reconciliatory process is completed, mo kini, paminaw. It is by man changing his attitude, o kini gitawag og repentance, kanang hinulsol, o sa Grigong pulong metanoeo. Ang buot pasabot yun ining metanoeo, pag-usab sa hunahuna, a change of mind. Sabot ka? So in other words, to flip the switch from a no desire for eternal life ngadto sa desire for eternal life. Gikan sa hardness of heart ngadto na sa softness of heart. Gikan sa dishonesty ngadto na sa honesty. Kita nimo? Imo lang yung i-flip ang switch na. So therefore, sa dihang ang tao makadungog sa may balita sa kaluwasan o siya musanong, positibo ang iyang pagdawat niini, kanang maong positibo nga kabubuton niya, maghatag kaniya sa power supply to activate sa pagpalihok, pagpabuhi sa iyang pagtuo o diha sa iyang kalag, mutuo siya kang Ginoong Jesucristo nga iyang manluluwas. Ug paminaw, sa diha nga iyang buhaton kana, man has removed his hostility toward God. Iyang gitangtang kadtong panagbangi hostility ngadto sa Dios. Natangtang og ang conciliatory process na kumplito. Hingpit yun. Na kumplito. It is completed. And so, ang hostility sa Dios ngadto sa tao is removed. O karon ang tao removes his hostility toward God, and there exists between the two hostile parties peace, shalom, irene, kalinaw. Now, diha sa Roma Kapitulo 5, versikulo 1, nagaingon kini sa English, therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Mark that verse. Badli sige na kanang maong bersikulo. Okay? So, karon, ang kaluwasan is available for all. Kita nimo? Andam na. Imo lang ng dawaton. Imo lang ng kanang hangpon og dawaton. But listen, paminaw. Tungod kay ang tao na may kagawasan sa pagpili, because he has freedom of choice, naman siya kabubuton, nga na diya siyang kalag, o kini hinatag kini sa Dios. So ang tao, nga nakadungog mayong balita sa kaluwasan, nga siya maluwas lamang, pinagis pagtuo lamang niya, kang Ginoong Jesucristo lamang, man being created in the image of God, matud pa sa Genesis, Kapitulo 1, versikulo 26 hanggang 31, and ato rin kong abrihan. Atong abrihan ang Biblia, kung basahon ato kana. Listen, ang Diyos, mimugna, mibuhat sa tao, ay in His image, sa iyang dagway. Now, of course, dili man kayo dagway yun. Kaning atong naong di man yun ni mo, dagway yun sa Dios. Karambot pasabot niya na ay pattern. And that image is more than freedom, and freedom is a part of it. Ug tungod kay ang tao na may kagawasan, freedom, nga naa diya sa iyang kalag, hinatag man na sa Dios. Paminaw, God always honors the freedom of man.
Nagatamod ra ba gyud ang Dios? Kanunay yun. Nagatahod siya sa kagawasan sa tao. Di gyud niya tandugon. Ang tao, to lang ning ingnon nga, ang dili magtotoo, the unbeliever, may kagawasan siya sa pagtuo diha kang Ginoong Kristo. May kagawasan po siya sa pagsalikway kang Ginoong Kristo nga manluluwas. Hinumdumi, doon na mong duha ka bahin kini atong kabubuton. There are two poles, positive and negative. Ang negative volition manufactures evil. Kanang buhat kini o dautan. Apan ang positibo nga kabubuton nagaresulta kini, nagaproduce kini og grasya. Kita nimo? Therefore, this is a fight between grace and evil. Nagkabangi tali sa grasya o sa dautan. Man igad, katong atong gihatag kanimong stimulus, ako maning gibinisaya, kanang hubad na ko ning stimulus nga pag-agda, pagdapit, pag-awhag, stimulus. Parang nitan, magdako pitchers, o sa pitcher puno sa tubig. Nga ako kang aksyonan o giyabo. Natural, kadtong tubig nga buot na kung ihabo ni mo, ito'y stimulus. Husta? No, kanang stimulus, tanan nga may stimulus ni kalibutan na nang inahanglan og tubag. Sabot ka? Nasundan ni. Nagkinahanglan kini og tubag. Response. Unya, ang tanang response po ni mo niya na ay resulta. Ato ning gikuha diya sa bersikulo sa Juan 3:36. Unsa may gisulti? He who has the Son has life, eternal life. He who does not have the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Kita nimo? Stimulus, pag-agda, pag-awhag, niya imong tubagon, either negative or positive. Now, kanang imong pagtubag, dili manghilabot ang Diyos niya na. God cannot control it. Ang stimulus ragi control sa Diyos. Ug ang resulta na ang Diyos na may mo control niya na. Nagasunod ka ba? So, ang John 3:36 na kayon, he who has the Son has life. Na, positibo ang resulta. He who does not have the Son does not have life. Negative. But the wrath of God abides on him. Na ang resulta. You see? O, wrath of God is the lake of fire. Ang Diyos nagkakontrol niya na. Na, pag Juan 3:18, he who believes in him is not condemned. But he who does not believe is condemned already because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Now, kita nimo? Stimulus, response, and result. Diyan na ito basihe sa Juan 3:36. Paminaw pagyugdugang nini. Ang dili magtotoo, therefore, nga mosalikway kang Kristo nga manluluwas is resisting the declared will of God in Scripture. And so may declared will. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. 2 Peter 3:9. You see, and 1 Timothy 2:4 pod nagaingon, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Prinsipyo. Write this down kung buot ka. Resistance of the will of God in salvation by the unbeliever who rejects Christ as Savior results in the unbeliever's name never being written in the Lamb's book of life, eternal life. Revelation 13:8, Revelation 17:8, Revelation 20:15.
Now, kadtong nagatuo kang Ginoong Hesukristo nga ilang manluluwas, ang ilang mga ngan gisuwat in the Lamb's Book of Eternal Life. Okay? Revelation 21:27, Philippians 4:3, Revelation 22:19, the Book of Life, kanang gisugutan diya, is related to the doctrine of preservation. So mao na nga kining mga punto nga atong hida kanimo, may kalabutan kini sa kaluwasan. O naa kay kapilian, akong malikon, gihatagan kang kabubuton sa Dios. Mao na nga nahog kini sa gitawag og law of volitional responsibility. Ako nang gihuban sa Visayan, balaod kini sa tulubagon sa kabubuton sa tao. Okay? Kabubuton, tulubagon sa kabubuton. Law of volitional responsibility. So mao kana, tataw kayo ang pulong sa Dios nga ikaw nga negatibo, magpasabot imong isalikway ang gasa sa Dios nga nakadimo gasa gud na, o available to everybody. Grasya kini. Unsa to atong definition sa grasya? Unsa? God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Magampo ta. Amahan na mong langit no, nagpasalamat kami kanimo nining grasya nga mong gipahimuslan sa pagtuon sa imong balang pulong. Salamat sa kaluwasan nga imong gitanyag kanamo. Dili namo kini ika tandi sa bisag unsang manungdanong butang ning kalibutan. That so great salvation nga naangin ganing imong bugtong anak sa pagpakamatay tungod sa among mga dagkong utang nga kasalanan. Iyang gilukat o siya gyud ang nangunay sa pagpasiguli namo nga kanimo. Salamat o Dios nining tanan. Unsa katataw kining imong mga pulong, ang amo igo lamang sa pagdawat nini, pagtuo nini. Salamat nga ang kaluwasan pinaagi lamang sa among pagtuo lamang kang Kristo lamang. Salamat niining tanang grasya nga among gipahimuslan. Words cannot describe how grateful we are niining tanan nga among gipahimuslan nga grasya. Samtang nagaginawa pa kami, nagakinabuhi pa kami. Kining tanan gumikan lamang sa imong grasya. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kini o Dios in a mighty way o sumala sa imong kabubuton. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon niini nga among tulumanon adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong balaang pulong aron kami makapadayon sa pagtubo sa among kalag hangtod makabot namo ang ultimate goal, which is spiritual maturity, the capacity stage where there is capacity for life. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.